Walang laki. Sa una, mga puliyagod na, pero pag-abot ni Kristo, na mo itong buutan. Amen. Itong buutan. Dungan na silang pastor, no? Kaya ang magkakawan, pag-celebrate ron, i-celebrate po natin ang pagkatao ni Jesus Christ. Nagwali, ang pagkatao ni Jesus Christ, dili bigyan na 25. Wala ang ginay mabasa sa Biblia na 25. Rato nang itag na, i-celebrate na to, isip atong pagdawat ni Jesus Christ, naging pagkatao siya sa Diyos, dili sa kalibutan. Tungod na sa gugma sa Diyos, niya mo po niya itong ibuhat, atong ipakigamit ng gugma sa Diyos, sumala sa ni Pastor niya. So ako, ang atong pagpasalamat ni Pastor, kay si Pastor, dako kayo siya obligasyon na itong tanan. Kay nasa Biblia, nga si Pastor, ang mga Pastor, ang mga pinagyanan sa simbahan, mga leader, kung sana diya pari or tanan nga gikubyanan sa simbahan, dako kay na sila grown pag-atiman sa atong mga kalag. Sila ang tahasan sa Dios, sila ang ipadala aron ang mga puliagon nanumbutan. Nausab ta pinaagi sa gugma sa Dios. Ang Christmas is like ang nakasintro diya si Christ yun. Christ mas pagsimba. Ang atong gipataas diya ang ngalan jud sa Ginoo, mas Christ. Atong gisimba ang ngalan sa Dios, ang ngalan ni Kristo. Atong gipataas ang ngalan ni Christ. So, Pastor, ako paminaot, among gi-declare sa tanang membro dire nga good health, kanya dugang pangakadasig, dugang pangakaalam, Holy Spirit na kamunay kanimo ang kaisog. So, wala sa inyo lang ganina. Adunay ngayos lang Pastor nga isog. Adunay kaisog si Pastor sa pagsangyo sa pulong sa Ginoo, kanatong tanan ngayong katawan, mahimo siya nga maritos day, nakiman. Mahimo siya nga maritos kanunay. Ang iyang imaritos, dili itong mga pulong nga mga laway. Dili itong mga pulong nga makadaot. Dili ang pulong nga makadasid ka na tanan. Makapalikod sa itong bato sa Ginoo, makapadako sa itong gugma diha sa usag-usa, isip mga katawan sa Dios. So, ako timanan sa kanunay na si Pastor maugili ang nagatiman ng mga kanato. Si Pastor yun ang magpalikod sa itong bato sa Ginoo. Doon ang iyatag na verse ni Pastor sa Santiago 1 verse 7. Ingon niya ni Santiago na ang tanan gasa sa Dios o ang kana ng mga gasa sa Dios wala siya gatag o landong, wala siya gatag o kangitid. So kaning kinabuhi ni Pastor karon na iyang gigamit alang kanato gasa ni sa Dios, dili ni hinulaman sa Dios. Kay kung kanang kinabuhi ni Margie Rulaman ni Pastor, okay ra na si Margie, dili na siya musubok na ang kinabuhi ni Margie Rulaman sa Pastor kay luyaw niya kinabuhi. Ang kinabuhi ni Pastor gasa kini sa Dios nga gihatag sa Dios aron pagdasig usab nato. Siya na imong gasa alang kanato. So ang Dios wala gid nagpakita ni Pastor o landong or kangitid. Kaya itong nakita ni Pastor, siya sa kanunay nagmadasigon sa pagsangyaw. Kung wala ang iyang pagkamadasigon, kung wala ang iyang gugma karon, wala si Pastor karon sa tutabangan. Dili siguro ni Wari or basig dahil ng rason. Ratong nakita ang pagkamadasigon, atong pagpasalamat yun ni Pastor nga nasa karon nakikauban nga rato sa pag-celebrate sa pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi. Salamat Pastor. God bless sa kanunay Pastor. Okay, atong kayo ang response, Pastor.